Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulap sa hangin. Gitawag na ko sa akong mga kauban, ha? Sige, bye! Julia, usok ka. Ha? Anong Cebu ba na iyong gisulti? Unsa? Sa Palawan ang iyong seminar o dili sa Cebu? Panuway! Kung na, pagitain lang og rason kung magkita mo ni Alejandro, ha? Naunsa man sad ko, eh. Nano nakasulti man dahin ko tinuod nga ni ako sa Cebu. Nga Palawan man dahi ito'y among seminar nga maoy akong giingon. Ay, gina. Relax lang. Musamot ka magduda si Alejandro ni mo kundi imo pa rin tukiyon. Pero, tingalig magduda siya. Ang dami na ning rason. Kung anong Cebu ang imong nasulti. Tawin na lang duha ka adlaw ang inyong seminar sa Palawan. Mao nga, minaos ka din sa Cebu. Ano na? Okay. Magpalit na lang ko og regalo ni Alejandro og Shane din sa Cebu. Mas mayo pa. Himuan lang ni nga surprise ang pagpalit og regalo din sa Cebu. Okay? Nayapag naman ko, eh. Ay, tapunan na. Tapunan na bati. Dayon tagpay mo, Spi. Putol ko na. Rangko. Ay. Sige, dara na ka na. Huwag magkalupig mo sa kama. Ingon ana yun ang mga eksperyensyado. Cebu? Pero, Palawan man yung giingon na nagseminar sila. Elena, Sir Alejandro? unsa may gisulti ni Julia? Tuwa pa siya sa Palawan, sir. Oh, Busy pa sa seminar. maayo. Kaluoy sa binini. Giilag man lang sa asawa. Mahimo ba nga magpahangin sa gawas? Sure, sir. Asa makagusto nga mo pondo? Sa duyan ni Silis. Ha? Nahinumdum na ko sangahan sa akong katabang nga si Silis. Mao ba, sir? Sir Celes, di ay ang si mong katabang nga gipahimuan ni mong duyan? Oo, siya si Silis. Sige, sir. Dado di kas duyan ni Celes. Sir, mahimog bangutana. Unsa man na? Unsa may nakaaghat nimo nga himuan anang duyan si ang imong katabang nga si Celes. Buutan siya. Hilumon. Manggiulaon. Mao na ang batasan sa imong katabang? Oo. Lahi siya sa ubang katabang. Naara siya sa daplin. Pero maayo siyang motrabaho. Mao ba? O matahom siya. Atubang nako, Helena. Ha? Nga naman, Sir Alejandro. Atubang lang. Nganong mituto ka na ko, sir?
ang imong mga mata. Ang imong ngabil. Ano man day akong mata o ngabil, Sir Alejandro? Parihas mo og mata ug ngabil ni Silis, Helena. Ikaw ang nakapahinumdum nako sa iyangan. Sama nimo. Buutan usab si Silis. Ug malipayon kayo siya nga gipahimuan ako siya og duyan. Sir, pwede umuatuon ako sa CR? Sige. Balik ka lang ko din eh. Nahinumdum na siya sa imungan, Masalas. Nahinumdum na siya. Importante sa day ka niya, ma. Nahinumdum na siya sa imong mga mata. Sa imong gabil, pinaagi na ako. Walang day ka mahibaw, ma. Nga nakita ka ni Sir Alejandro. Kung buhi pala ko takakaroon, ma. Malipay yun ka. Helena? Nagila ka? Lando? Nganong naghilag ka man din sa punuan sa kahoy? Kuan. Gipasakitan ka o sulti ni Sir Alejandro? Oy, Lando. Oy, labot sa akong paghilak sa Sir Alejandro. Unsa man di hinungdan sa mong paghilak? Kuan. Helena, higala ta, di ba? Oo. Kuan. Magkasalik ka na sa imong sikreto dali nako. Lando, sorry. Dili pa na ako mahimong isulti ni mo ang akong gihilakan. Sige, ikaw good. Pero kung magkinahanglan ka o kasumpungan sa imong problema, niara ko. Naara ko sa palipot. Andam ko nga mutabang sa ibang problema, Helena. Salamat, Lando. Pero, dili problema nga akong gihilakan. Ha? Nahinumdum lang ko sa akong inahan. Helena. Salamat, ha. Wow! Nindot kayo ninyong eksena karon. Miramag si Romeo Juliet na nag-abot sa luyo sa bahay ni Juliet. Mo balik na ko ni Sir Lando. Ayaw na. Ma'am Shin, nagatiman si Helena sa mga amahan. Pasag di na siya nga mulakaw. Doon na lang ko'y gustong isulti ng bayhana. Unsa man na, Ma'am Shane. Sige na, sulti na. Dili ko ganahan ni mo. Uwa na ko'y mahimo pa, anak, Ma'am Shane. Dili sabti ka mapugos nga maganahan ka na ako. Kanang kahit sa imong dilang dili na ko ganahan. Ma'am Shin, pasag di na siya. Sorry na lang, Ma'am Shane, ha? Kung dili ka ganahan na ako. Sorry, good. Excuse me. O ikaw, Lando.
mo balik na ko sa akong trabaho. Ayaw na. Pasuguawin ako. Aha. Unsa man na? Hati kong pugnang Diyos akong kwarto. Oh. Na may katabang si Manang. O niya? Ikaw may gusto kong muhatod mo timpla sa akong juice? Busy si Manang. Sige na, lihok na. Sa utok ni Bayan. Sir Alejandro? Oh, uy. Nakatuog man din siya din sa iyong wheelchair. Ako na siyang bantayan. Saan ako lingkod ini? Oh. Ang doyan ni Mama. Anak ko diha. Oh. Nindot mo din nga magdoyan-doyan din hi. Labas ang hangin ilawom sa kakahuyan. Hold me close and hold me fast. The magic spell you cast. This is love on roses. When you kiss me, heaven sighs and darkens my eyes. Yan ang imo Diyos, Ma'am Shane. Musod ko, ha? Asab din ako ibutang ang imo Diyos, ma'am. Ibutang na sa lamisa. Ma'am, pag tapis at intaw ng tualya, ma'am, uy, nagpa-display man ka. Yan na pag milingiw man ka. Karon pa ka makakitag tibuok lawas sa babae. Mo gawas ako, ma'am. Ayaw una. Ma'am Shane, unsa ba gusto mo may tabo? Gusto lang kong magtanaw ka sa akong lawas o ay tapis. Dili, ma'am. Akaunta ka. Ug bisan imong anak ka, dako ako respeto sa imong amahan. Tanawa ko lang doon. Tutuki ko pang. Pagbaton og respeto sa imong kaugalingon, Ma'am Shane. Kibaho ka, ma'am. Ano imong gibuhat kapag ladlad sa imong lawas sa kong atubangan? Nakapasamuta sa kaubos ako pagtanaw nimo. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.